kaya na kanti. Hello. Come. Violence, non-violence, national, anti-national. Ani sih, kali bari lagi. What do you review wrong? Oh. Dalai Lama, Lai Bok ni haino iba mga faoba Chinese occupation na matatagal yung mungkigi. Ha? Mga faoba na madugi matang dahong matam na kayo ito mga mga ato ka CIA na free to be point di hong sa wati ba to isa man sa mas hong kibra tine. Ako iswa to siyam na iye. Nagkaling bro. Kama pang bro. Ha? Matang Masibu. Tumin lang siya mag-ihay na biya mo wala bro. Masibu na masira na thom na. Puno mo siya matang musiki siya hindi. Wari na laik na pasa makakta na eh. Ato ba? Manong masuk jang tuloy yung mura di. Ting jang tuloy loy na kayo na may. Isa na yung mura. Mireibak ki ningdam laroy kaya masel faoba amag loutunaduna thawai kaya bakit mo? Oh, yeah, Mireibak. Aina jail general amnesty da hek thorapa matam aduda thonga yam leki asam ga lana hibun mani